Ground Zero Rap Battle 2017. RIC against all. Diskarte siya nga luwa. Tanaw na ko siya. Unsa sila kalamin na diskarte. Yung sama-sama na maraming tayo. Paano? Ako pa ko lang ang video na. Now, shoutouts ko sa mga nagpabiling dito din. Shoutouts ang Savage na 2. I'm in the 2 shot. Shoutside break. Perfect Clouds. SLC. Shoutouts. SC5M. Deployment Agency. Shoutouts ninyo. Yung mga nag-disclose din. Shoutouts. Shoutouts. Go! Tapos na po rin. Ilang na tayo nila. Espesyally ka naman sa kilikiliran. Mga bapo. Ila deh. Yo, sa akong, wala ba sila? Too. Sa akong too. Buweds. Friends, Rice Family, Silagan, Shoutout, Greens, Team France, Kimikay, Ma'am Sayan, Ma'am Ivy, Ma'am Ruth, Ma'am Gia. Sa akong kauban, sa kabuang, Marla Tony, Vince, Marlo, Perlin, King David, Elsa, happy birthday, and Pilipinas. Time po, tang. Yo. Sa akong wala. Uligo. Climb back! Shoutouts sa tanong ni shoutouts niya. O sa ni Jam na to, ang nabiyunda. Ay, katulo na to. Ren Abra. Hello. Shout out sa Mangod, sa Akuyap, sa tanang member na ko sa Ice Clan, sa SLC Pam, o sa o sa tanan ako siya sige, thank you. Yo, nagsama ko sila tulo kanina. Ang unang banat si Ren Abra. Ito kami na ako, Ren Abra. Yo check, mga gwapa magingay! Kaya ba mo guys nga kini ang duwa para na ako kurang na promo. Kaya akong mga kontra promong bull. Bitaw joke right na. Miss, una sa tanan, no, paila-ila, rin mo. Just call me Renabra, aka Nice Guy. Ay lagumpiyansa ng duha, ni Gwen, o kay climax, kaya ng duha, mga wise guy. Wise so, ng lagay. Bitaw miss, niyari ko sa imong atubangan, dili sa ingon nga mag-discarte lang kay dili ko inana nga guy. Ako gusto nga kita mo kay galaay. Pero ay lagumpiyansa ng duha, kay mahigan ka, ayaw rin ngayon natay. Bitaw miss, na, because I believe every good relationship starts with friendship. Ay kabala nga miss, kung kita magkauyab, di na mo ka-wheelchair, masakay na akong spaceship. Dahil unti ka sa langit, nga panigre gamit, kung ito'y-tuyong ti ka sa panganod, o sa panganod, akong isuwat ang imong panganod. Aron imong mahibawaan, nga ikaw lang ipitik ang akong gughan. Siguradong maupi ang adlaw sa kahayag sa akong kaugmaon nga naa ka. Siguradong maupi ang buwan sa kadaghaman sa ringay gumaon ka. Siguradong maupi ang mga bituon sa mga superstar nimo kagwapa. Siguradong maupi ning duha kay wala pa rin kasuway kuya gwapa. Yo check. Ang mga sabaan, bang lupot. Bitaw miss, bisa karon pa ta nakita no sa tinuod lang. Yo check. Bitaw miss, bisa karon pa ta nakita sa bigas sa una-una, kaniti o kanunay. Kasing-kasing ko sa mamawala ng bahay. Ikaw ang ginapangita, hinakutugan, ikaw ang ginagago, di makaliptan, di sumawala, o di na mausamang para kalibo nga gugma. Sa ibubuan ni ako ang gugma mo, apinag mo, paano ba ko? Nagigit natin ng magbago.
Agwatan ng sa mga problema and never think parang atong love story na ay happy ending. So I love you for the rest of my life. I love you we can more survive and won't say goodbye. Ground Zero mag-enjoy! Time! Yo, check! Ako na sa akin! Game! Monggol ko na mi! Grabe ka na binugo! Oh, monggol sad ka, monggol ka nga bunggo! Yo, check! Halos talang battle ganiha, ang pangan ako yung nadunggan. Dagko na kayo mag-overed, angay na mong pambukaan. Gihagad ko ito mong duwa, na nga di mo ninyo sukulan. Sumabi daw, daghan kayang nisuway, pero wala gihapon nagsilbi. Sa balina nako, manako, di mo kapilbi. Pero balik ta. Yo! Singa. Hi, Rika. Ako ni si Climax na ganyan si Rin Abra o si Gwens. Grabe sa, mas HD pa ni sa IMAX so paminaw mo mga friends. Kaya daghan kay kung gusto yung sulti niya, bahalag dili mo tuo. Real talk, pagbaraw pa lang mo ganihan, ibog mo, ibog. Yo! Yo, check! Yo! Yeah. Yo, pero just a minute pa tayo kaila. Okay na nga, di pa ka musalig, bahalag sakit man. Pero real talk, pagkita na ko na mo ganiha, abi ako nag-brown out, kaya wala na ko hilaing nakitaan. Kay grabe ko pa ha, the best ni Bayhana, akong masulti whatever. Kung inani ka gwapa niya, imong makamaaw na aji forever. Ha? Yo! Yo, check! Mo, hinahinayan na og pili kung pinsa dyan angay diri na mo. Iwa na ko kay tang nagtinaro ko sa kinabuhi. Ako kasi yung gasubo. Yeah! Pakpak sa namin, pagkanda kamay ba? Yeah, patay juga ron. Masa na yung kigon? Monggol? Uy, Lloyd, kumusta? Monggol, Lloyd! Pero ay mo tuo-tuo aning bataa. Pinanawa lang, mura si Righteous One ang pamorma. Kunya, yak na pa siyang manalangit. Ato ko sa langit, banig dala. Ikay higal na mong duha. Nagpata na siya ha, wala pa ang ako ang lines. Lagi, sure na ni. Day, Wednesday ko. Kung naman gani kay pilion na mga tulo, ayaw na lang duwa, diri na lang ako. Kay Miss Erika. Eric ka? Ay ako rin si Rico. Tandem bilang duha. Kung una ang pilion, ako na lang. Kay ako ang Pilipinas, siya ang Vietnam, siya ang China. O ikaw ang bahandi na ko karong gabi una. O ikaw ang Spratly Island, gadili na ako mailog aning duha. O, wala ba na gets, ikaw ang pinaka-importanting butang diri sa akong kasing-kasing. Di ampingan di ka, Miss Erika. Mo, Miss Erika, pasaylo ka kung sa una pa lang ako niyong pagtanaw. Ibati na akong ay. Iba ko kung sa nang ay. Ay, minaw sa iba ko sa nang ay. Ikaw. Kanang ay kay kanang ka. Ay, nakagusto na ako nimo. Pero ang ay sa akong dughan, nagpapili mo ko kung I love you na nag-diretso. Bitaw, kining duha, wa ni labot kay amigo na ko ni. Kunya nagsigig hisgot, pati sa IC, mong atuan na lang hisgutan. Kung ang IC ganing hisgutan, wa din mo'y daganan, labi na ko kami ng duha ang magkauban. Yo, check! Nakoy naknak! Nakoy naknak! Wala na nag-gets.
Nakoy nak Rika. Rika who? Mahal Rika. Uy, nakikits. Nakukas mga bars eh. Bitaw, miss, sabihin mo ni Climax kanina ba? Forever? Sa tinuod lang, daghan na ila sa forever. Pero bisang usa, wala dyan ko'y nakitaan. Mutuo na gugtog namin forever ni Climax. Forever kang pasakitan. Bitaw, Brad, Climax. Ayaw na lang papapil sa iyang kinabuhi. Kaysa iyang kinabuhi, wala kay papel. Kung kumugaling na ang papel, siguro scratch. Timan ibay. Timan ibay, negro ka, di kapos promo na dili mo match. Ako miss, kung ako may gugma, promise, I will play your boobs but not your feelings. Now check. I will wet your pussy but not your eyes. Kung ako may gugma, inanadjud ka nice. Muna sa ko mga haters, fuck you once and fuck you twice. And I don't care kung dagan sa ako mag-criticize. Importante is I love you. I love you like the way I love Jesus Christ. Bitaw guys, mamutan na inyo ba? Kung sa'yo masakit ka ng buwagan nga way rason or buwagan nga way rason o kanang nakahinaw na ka, di kilabot sa kaon. Para na sa'yo masakit. Quiz para lang miss, masakit dyan ang matang adlaw nga dili ikaw nga akong kuyo. Daw isaot na ang adlaw sa kasing-kasing o kakagit-git maunay ni ilog. Isa matag adlaw ako naghandong makita lang ang ginutang is na pahyong. Makita lang imong tangis nga pahyong o madumog ang imong pugnaw nga tingog. Kibisan sa ako mga damgo o kibisan sa ako mga damgo, ikaw naghatag og kalipay o katinawan sa akong kalibutan nga lubog. Busa gibuhat ni akong bana para nimo isip pasidungog. Kay bisan tuod dili ikaw ang unang babae nga sa kasing-kasing ituhog. At least ikaw ang kinatubusang babae nga ako'y bumaon wala na inaik makailog. Pero ang akong pangutana miss nga nung naam kay unggoy na kuyog. Tayo. Yo, check! Ako na sa... Way klaro yung ipang storya. Grabe makalipo. Pumutuo ka sa ilang mga linya, tapla, nagahiko. No, ari ka na ako, kasiguradong dili ka magmahay. Iwa ko laing mo na hunaon. Imuhar ang kalipay. Uwato na ko tanan. Panikamutan nga dili ka mapas mo. Taga alas 12, magpabuto, taga adlaw, murag pas mo. Buhaton na ko tanan para malipay ka. Buhaton na ko tanan para malipay ka. Bisag pikas barangay ang nagpista para nimo maghikay ta. Uy anak, di ka kalab. Sige sulti kung unsay mo gusto. Makdo o Jollibee, pamahog paniud ko basta sabot na daan be, ikaw sa mo gusto. Pero syempre ate ka, kay si Climax, di ako'y bahala sa tanang bayranan. Pero kung ako'y kwartaw, dili ti kabiyaan. Kung di ta kabayad daw, magdungan daw dagan. Kung ako kang pantira, nga ako'y piliun mo kaysa anak nila. Kaya kung imong ikumpara, bisag dili ko vapors, mas na ako'y ikabuga. Yo kamo, naamoy ikabuga pero pait mura ba og sinuka. Di pareha sa ako mahigugma, pinakipak ang tirada kay magsigil at upa. Kay magsigil at
Okay, tayo. Yeah. Minggo, unsa gyud tayo mong gingon? Kung si Climax o si Irna, why forever? Nasayop ka. O nasayop ka. Why forever? Basta ang lalaki mag-wheelchair. Wala ko made in China. Inyong relasyon dali kang maguba. Mo na kay pilion. Ayaw anak. Pero believe you go ni akong amigo. Asa ka? Sa Jollibee. Joking, sa McDo. Ay, tuwa na. Papanisido. Kung arigin na lang yun na ako. Kay, bisan ba man ang magsaging ta, pero pirmi mong labing. Mag-unsa na yung pirming McDo, Jollibee. Unya, ang nagbayad, yan mama. May panan na ako, bisag wako'y papa, pero nako'y ikabuga. Pero dahil seryoso ang pagkastorya, ay nalagit na yung pagkabataa. Kita naawa ng shade-shade. Tutok-tuod na nimo, pero ang anahon na to slaing. Tinuod na. Bisan pa ano ay wang ka, pero yung anahon na virgin. Dahil ako pa nimo, kung naang gani kay piliko ng duha, namo na lang ni Climax o ni Grace. Kaya ikaw nag-short ka o ba? Balitan di ka o skinny jeans? Bantay, pinuod na dahil wala ko mag-joke. Bahala na akong kauban, muli na ma-stroke. May stroke naman ang daan. Tanawa lang ang pumuma. Maraming si Raitos 1. Kuwang niya, to naway. Mau na, bisunta si pamay-may. Kung kontra gani ka, ayaw ming duha. Eh kung freestyle na isgutan, hindi ka atrasan, himala ka. Pero kay akong diskartihan, siya man, padayonon ako ni. Day, pwede ba makilain masong mama o papa? Asa yung ate? Ay, ate, say, friends, tayo rin. Wala ko yung trabaho, pero nakasigo. Ipariparte mong duha. Sagot ng tandaan ng bayat ng mama papa. Pero day, nabato na ni mama pagmama. Dahil unti ka sa tanang na simbahan. In short, pakasinan. Nung ani akong bugma na walay duwa kay dagko naman ta. Kaya akong gugma ni mo pinag-anay. As in, mura sa ato ang mama o tatay o kay nimo andam kong mamatay maong kumahimo diri na lang na ako kuyog. Kaysa atong salida, nindot kaayo. Mura o naglinog. Pero ako na lang butlon para magabawas niya akong kontra. Grabe kayong maksa. Murag hiling man kayong motor. O so ba taga gabi putok murag Pasko. Grabe ko siya po kahigal. Pura masagad butakan. Klaro na dyan, hindi ka motor. O gaman-haman. O ano po di Queens ba? Queens! Unsa ma dyan? Imo mo dyan kuan na nang ako ang wheelchair. Unsa man, sakay ka? Tama. Ga-wheelchair ko. Brad, pero dako kay ni partida. Kay karon nakakita ga-wheelchair si Daniel Padilla. Miss, kung di mo gani kung isugton, okay ra, pero ay po disugta. Kaya tinuod lang, miss, daghan ka ayo ni gasawa. Ha? Mas may paning Climax, arang-arang na lang. Kaya datoon pa kas bakdo. Now na ni, may trabaho, klaro kay datoon ra kas pukko-pukko.
Kinsay kaingon nga walay forever kung mag-wheelchair. Sa tinuod lang miss, akong trabaho, tambay ako sa mua. Pero businessman ko, dili parihan mo sa construction worker. Dagway na murag na initan. Klaro kayo, man. Murag karing naligsan. Bitaw, man. Sa tinuod lang, sa round 3, dili na kayo bubash. Kaya sa tinuod lang ba'y sa tira ni Gwen's para na ako puro na trash. Why effect na ako yung mga bash. Sa tinuod lang kay ano, di tuod ko kalataw pero tanang chicks ron katanaw ako ilang trash. Oh, bahal na gawin share mo miss. Is importante, dili ko pares og tagway ni Gwen's. Diba ka unsay tagway ni Gwen's? Murag tubol nga sa toilet wa ma-flush. Sa tinulan kay last round naman ni nato miss. Ibalik na ko ang kuhan kana harana ba? Okay ra maharan ako. Pero kini nga harana di-compose din ako din nani sa gold rap o kaya mga rappers o mga rhymers magingay. Music maestro. Pero tayo mo kawas. Oh. Ga-shades ko kay makasuwang ba din kagwapa. First. Chicken. Climax, mangantasat. Okay. Okay. Kaya ako nalagay ko na sa matagal nga wala ka ho gabi na pagtaminga yun sa'y mo sa pag-ibig yun gumuhin ka hindi alam ako sa matagoras ka ikaw mag-uhol Nani ako sa iyo, kakatawa ka, ikaw ang kahaya sa akong kabutago, ikaw ang dasun sa ako ang pabangon, ikaw ang buwan sa mga itong kagabiun kahit ikaw lang ako may umawo. Yo! Ako na saan? Yeah! Last round, Dave. Mga akong medjalyobi o makdo ayaw pagbuot. Daghan magugukwarta, nag-isod o hurot. Yo! Motoo na ko forever. Maunay i-promise ko. Kung wa ka lang may uyap, di natin ka pang uyapan. Minyuan, di nag-dretso. Pero ni mo maglisod o dool. Muro tagtubig o batika. Kay pananaw na ko ni mo, murag Google. Na ano ni mo tanan na kung gipangita. Pero mag-isod kung kuha sa imong atensyon. Unsa ambot, unsay sayop na ako. Ganihan ako gani nakaingon nung may pagkamera na lang ko para mo smile sa ganako. Kaya ko, ganahan kayo smile ni mo bahalag malubat ko. Oo, nalubat ko. Nalubat first sight ko niya. Yo!
love at first sight ko nimo. Ha? Mao, di ba ako? Nga taas imong pagtanaw nako bisag wala ko ga-heels. Kay mas na ako'y kaya nimo bisag naa pa kay Will. Kung kani imong pilion, dili ka mabuhi kay grabe ka daot. Kung kani sa imong pilion, mas stress ra ka himuon ra kag tigduot. Yo, ari ka na ako. Sigurado dili ka magbahay. Yo, ari ka na ako. Sigurado. Ari ka na ako. Kay perming nindot ang konsepto. O ari ka na ako kay simple ra nga perpekto. Ha? Kung sila imong kuyog sa mall, magsige ra mo laag-laag niya di ka pakanon. Kung ako'y kuyog nimo sa mall, mangumpra ka way bayad-bayad ako nga ramdadon. Ako nga ramdadon. O tinuod na, way hambog pagkastorya. Kung makibaw sila ako'y kung kuyog, bisag wa kay bayad, suklian pa kanila. Ha? Kaya ka na ako, himuunti kang dato, daghan kay kag may. Kaya kung ako mahigugma murag ink sa iron tattoo, dili yun ma-fail. Bot. Dahil magtuo na. Storya na sa partition wheelchair. O businessman ka na siya. O businessman o wheelchair. Tangina mo. Siguro sa kinalaban. Ripak ko ng tanan. Ano siya kung naong tayo. Grabe ka na ta. Yung mong naong purtib ka nilayo, ano ni Maho na. Rag-track sa basura. Gikan sa inayawan na ni Mana ka. O, nag-shades ko na siya. Bisa ko sa langit-ngit. Ayaban ako ng yaga. Tamaran ko Mana ka. Kung ayaw siya patuwa, kinakadik-adik ra ka. Kung sukto na niyo siya, purtigil niyo mong luya. Pakanong kagtuti, pakanong kag-lighter, pakanong kag-tayong. Ang resulta na, kumain mo na ako, mura na udong. Ang magyaylo, mura ba ako gihipa? Dili mo lang kanako, akong gugma, di yung ka ma-problema. Oo, wala kayo kahati. Masulur ako nimo. Masulur ako nimo, mura ba ugok sakto. Oh, sulo, ugok sakto. Bars, bitch. Pero, believe you ko yung mga amigo. At talk mo, Reverend Bayag. Muray ka, sa dapat. Pero, Miga, anay, na-perfect lang. Na-perfect lang, ka, o sakto, ako yung panganod kang mag-iw na. Sakti ko ba daw sa inyo, ha? Huwag piti-piti. Ako'y bahala. Ay lang ni siya, madisgrasya mo ang magnaan. Tanawa na, maglugos na kita. Nagsinsig, nag-wheelchair. Tanawa na pagkagan. Tanawa na, left, right. Left to one. Sus, onday ko. Ako ay masugtun, di ka magbahay. Di ka magbinastos. Hindi mo siya ganyan kung siya ay masugtun. Tuwa na ko no. Sige kang buto-buto. Kung siya ay masugtun, tuwa na tulos. Eh, kung araw ay nila ito suwan, kwenta tolo. Kung tolo ang gani, tolo. Iya, primero ko lang gani kita. Tolo na. Ikaw na. Ay, hindi na. Pero na seryoso, pero di na ikabog na yung babati nyo. Ang kakulad ba, mara ka, limat yun, no? Nagukod na ba? O, nagukod ng diba? O, kumana, okay na siya. Amigo naman eh. Okay na. Saho naman eh. O, sa buntag si Climax. Sa auto si Vince. Wala si Napot.
Mga ako kinabuhi, grabe ka gubot. Climax buntag, wins buntot. Climax sa gabi grabe ako, igor ang ngapi. Pero ay sa time, kaya nalingaw mo sila. Okay na diba? Yeah, bangin order the world. Shit. Pero nagkang salamat ay ang sabi sa to, Sir Joey Black, ay Rita to. Ma'am, sa SLC, o sa Southside Day, Perfect Cloud, o salamat sa pagdawat sa mo. Ay, to, good. Yeah. Magsama-sama ka. Wala ka akong duwaw. So, wala ka tayo judges. Ang babae atong hindi pa judge. Yan, may bias ha. Sisilingan mo may box. Pagtuwagin mo yan ako. Ay, Max! So, ikaw ang gusto yan. Asa ako. Gain na yung ano, explanation ko. Yeah. Ay, kaya na kayo. Sure. Ang daw, please. Oh, wala to siya. Salamat. Salamat.